Sige, patira ka mo't lang. Okay si Sabam. Parehas kayo garampingat. Nung kinakailangan manong, aramidak, maasawa ko ni Baak. Hoy, Baak! Apay. Nanati problema no nangyala kami. Ukis ti sabam, nagbayag ka na aw-awisin na, madim kayat. Tapos ni Emma, pinagbigyan, siyak made. Mas lagi ng kape na po. Yeah, boy. Tirakin. Okay. Ayos. Nagmayat na biyagan manong. Apa, hirating ka manay. Nawam ka dito yan. Awa, nagpagnapagnak lang. Ayan ang Baak manong. Malapas mo aming obrang di balayan. Radya ni Bakri ka, piya. Mamimiss ko ni Baakan manong, manunal daw ko man din nakitan. Okay si Sabam kindi. Mamimiss ng bagbagam. Ampang. Api, nagadayo ka matagkapin manong, ito'y pay. Kung pakilam mo na anot buyag kape. O kaya mo kape ka mo di banger. Ang nakakuha ni Baak di likod manong. Kapay siya ti pagdamagam. Kaya naman kasapulang kanyanan niya. Awisok ko man nagpa-share kami, ilibrik suna. Ay namit treng. Mading mau awisan na. Namum lang kuma. Ana di mamwak ko mamanong. Maka ni Baak. Nagkasjay da. Ano na nagkasjay da manong? Painusinti ka mo. Kasama di kayo mo nagkasjay na ex mo. Diretsan nakgamin manong. Maka ni Baak. Nangyala ta di CR. Ana? Nangyayala da JCR? Agpaypay sa ata bagbaga manong? Kano pa naman din nagbagati paysaw. No si ka, sa dangam ni Bakay. Tamasikog na man. Masikog dagoson? Punay mat kapartaknan? Hindi itong wala papanan na, Jay. Ay, madagbalin. Di takan ta katungtungak pa lang ni Baak. Kapay, nagkulit ka na ya. Ipapili mo, tabagbagin kini Baak. Madita ka na, kayatan ka. Nagsabog ka na sa balay. Madikayat nagbirok ti sa bali manong. Ni Baak lang ti kayat ko. Saan mo ipapilit ta kayat mo? Bala ka. Bagkatangkan. Among tararamido mo. Kadayan. Taka man latan. Saba natin ubingin niya. Sige, patira ka mo't lang. Okay si Sabam. Parehas kayo garampingat. Nung kinakailangan manong, aramidak, maasawa ko ni Baak. Sige, inusot na kaya mo. Tatuwa kayong asawain na. Won, sige, pumayag akon. Kuray duwa kamen. Pangrabi ni Emma, pangaldawak. Pikas Jay. Required ba talaga bang kape ka bigla ka matulala? Baak! Baak! Hoy, Baak! Apay. Agpay sa baga ni manong ka? Na nangyayala kay ni Emma? Ang paya. Nanati problema no nangyala kami. Ukis ti sabam, nagbayag ka na aw-awisin na, madim kayat. Tapos ni Emma, pinagbigyan, siyak made.
Mitreng, ato iti isirik mo ta panunot mo Ni manong mo kas lakabsat ko, tapos taluin ka. Ano lang kukuna na kanya kaadin nga ay. Apay, bagatang rod. Sa tanto lang ay baga ng masikugakon. Uray pa yan niya ti ibagam. Uray pa aglabos ka to sang wanak, hanggang agarawain. Apay, ano yati badim gayat kinyak? Napinpintasak ba't gaya? Nagmet pa yati pamagik na eh. Nagdakal patong na jay. Ay, naku mitreng. Han mo nga ipapilit ata kayat maun. No kahit magpasikog. Sige, pasikog ka sa balay, madinga siyak. Hay nako baak, madim ipapilit ta kayat mo. Sika nga rin ti kayat ko, manmanong gamin na talahim. Ukis ti sabamkit de. Ita ka man natan. Ano ti pinagkitam kanya, palahian. Muriyot. Dan tulat talda mo kanyak baak. Matsyempuan ka lang na nabartok, tsak ti mangiguid kinyamon. Kitak man tilaing mo baak, makaraing ka lang ton, sila laboson.